Mag-inom sa nung kung ka ang diluto. Ganaw, lain ba ang ginawa? Ano tangtangan ang diwos? Diba sumala ka na na? Di, magpalingin magkuhan. Inot mong katapong na luto umon, dahil subas ka do. Mura na magang nanglalay, ti. Shout out, nanglalay. Hi. Yan, mura nang nanglalay. Big isa. Smile ko no ay. Ano nga kulo na? Lainan? Hindi man. Asa ka na eh? Tosiro. Mga perfect vlog. Ano ni Ter? Ininit ni? Mapil ka sa vlog. Dali na, good morning na. Morning guys! Sa manamig pamahaw. Namahaw-mahaw rami darig. Mga salin-salin sa gabi eh. Inom na ko daring Primrose. Kaya manam kong inom sa uban nga vitamins. 1 week na ko dani gahapon. O pa magyapos ninja mo gawas. O paganahi. Gay inamin ni ka-April 1. O di pa ninja mo gawas mga adlaw ah. Kitan-awon og nga nung paning open nag-cervix. Ibaan ako naman. Agahang ka batch kay dengan mig kuan ba? Expected due date nanganak na jedes 19. Na ikag lagi ko. Kay gusto na kong makaraos ba? Naman nilili. Naman nilili na rin bata. Yung bata kaya hindi na mahaw. Ay, natumba. O, sisad ani mo day. Kanta pami. Sipos. Sipos nga naman ang tiiling tungtung man. Hagay. Naugong tiil ka tigtingan karon. Ako baklay-baklay lang ko dari. Kaya rong mo. Gawas na ni ninja. Pamangyapon sa ganahi. Ingas dok, okay raman kay sako pa man siya sa gestation. Kuan pa man koron. 38 and 4 days. So, pasok na pasok pa tayo sa range ng ating gestation. Pero mas lami-lami dito itong makakuan ako aron din sa mudako kaadyo. Karong 39 weeks. 29. Karang ito nung ba 39 weeks eh. Lami man kuno jud mga anak 39 to 40. Hapit na. Hapit na. Magawa si Ninja. Excited na ko. Pero gahang makabatch kaya nanganak na sila. Pero ako no pa lami lagi 37 o 38 pa. Pero buhi na. Kinakadjog bata na na. Mas lami jud kuno og 39 to 40. Daghay ng labay mga kagahi na nanurog isda, dapat mga padung mutagbang ni merkado kay Domingo, kuan man ni Domingo ting tabo, wa gani ko kasi makaron nga nagsakit mga tisan ganina. Nga ari salam ko sa bahay bakit sa magbati na ko. Exercise sa nanay, dali nanay. Dali nanay. Mag squat magkuno yung dog, gingnan ako. Mag squat na. Gingnan ko dito das nagi. So squat na mo ko das nagi. Kaya kung di ko pa mauwan, mag-sige kang inig. Mag-labor na ka ng... mag-labor na mag-utong na ba? Dan, exercise ko dan. Dawas tiri dari. Disapet. Lah, labi. Sakit pag hanggang ikawang. Narang hawangan na. Us na. Naon sa ba nga ismagol nagkabalik-baliktad na kay nataranta ko kani ari magsilingan kay nangadug tabang magpatawag ko og ambulansya adus aritsyo kay gidang anak naglisod ginhawa. Dali-daliin tampo kong tawag kay arang kaluoy ka adto sa mga arang parinti. Mo to abot ra po dali ra po abot ang ambulansya. Gika naman ni na-admit dito sa kandihay sa pagpagawas. Wa magyapon, naglisod magyapon siya jam adto na sila karon sa ubay. Ato sila don Emilio magpa-admit. Luoy lay kadto nagkaniwang na. Magawas man to na tang huwat nugon sa nay porma kay wa na ko pakita ni ja. Ako po tingnan na ko ang ambulansya sa ko na mo try. Galit sa Ginoo. Mali ito magdangpan. Wala ka ko ang ambulansya sa sa yung debate na. Man kamalip talaga gis Ginoo. Ampo nga. Ano ko? Nanasasan. Kaya ka nga din katukod. Ano nang gipasaan? Kung garis mo. Hala naghinera man ay. Hala luon ka lusa. Naputi na lagi buhasan. Kalau sa bitaw. Puti na betul ng buhok. Hindi ha tayo jugor ta. Ha?
Hatag sa porta. Wala man naghihatag ay. Hindi mo ito utong sa saning hatag. Hatag. Milo. Si alawan. Sige ni Milo hatag ko on. Yes, baby. Udan sa ray ko dito. Hatag tatag number ni Vicky. Cellphone. Ja kining emergency lagi kay di man hibaw-an mo bitaw kita og emergency, madugal ni kay gamay nakuot nga gamay nga allowance para nila. Nakahatag to gamay. Nag-uwin daw po ni Spader kay katong amahan datong gida kay sa mga badi-badi. Kami nag-uwin taon po magay kini lagi silingan ni mo sa imo ra pang parente, di ba pag ka mag-uwin mo kinaunsa nga isa pa dila ay magsinampitay silingan ra. Was naghubak. Pagka ba ka naghubak na? Saan drive eh? Joy? Isa may nisakay. Madzugan ni kay nakoy pantawag. Kay ining doong mandari ka mong silingan lagi dagto nga patawag sa ambulansya di dali pug tawag. Importante din natin pantawag. Kay makatabang puta sa tong mga silingan ba. Ja kita pud mismo na puta emergency katawag ta dajon. So abtik pag kadjog taga RH alis siya pagtawag na ho, pila ra ka minutos abot pa sila dari. Mao nga tong hanggagaw nga. Kalit ra man kunog di ka ginhawa. Mangihi sa ako. Agaray, sakit na kadzugan ko anarang bagata na gusto na ko makalinggawas. Upang manggihapos ninja, ganahin mo guwa. Init ka dyan pamati, wala ko gidabdaban. Nangita, bito ka ng daan, bito na nga, wala sa una, sa niwag-niwag pa ko. Napigatan na, pero lami man ni si Jackie Bugnawin. Ano mo kailangan kasulob kay? Di ko ka nahagpiting. Di po ka nagnibukton. Ha? Nakuan lagi ang sinilas na pikas. Dali lagi ko. Pagka pa mo po siyang dyan, dengan pagtawag sa ambulansya, sabi ko, nasa na? Si Undoy, kulbaan po ni kong number sa ambulance. Gabi niya dyan, magbati na ko. Kaya nga na po sa gana, manang anak sa purami. Hindi nga na po sa sila. Kasi lagi, ano kung line. Buing, jangan na to ako na to ng anak. Daghanday udlot imo bago na po bago pa man tong pamaguhan. Kaya namdam mo ninong imok mga kagahi kato bitong gipalitan na tag saging, di ana pod si Jadari kay naghatod si Jaog utan kanang bago. Dang gipaligja, sinsan mo na hang tijan kay nagkatijan-tijan ako. Kay grabe na magding kibulan ning sanina, kay ganahan mo ko kay bugnawon, di mo na lang gisuot bala nagka tijan-tijan na. Uy, gang tijan taon. Ning gawas. Limuot man. Ganti dyan. Mao ni gidang gida karon nga bago nagiputos ni sa dahon, lami ra ba kay presko pa kadto pag upod din sang inipo. Lami ka nila udon pud pag sunuban, tanawon laman ni unja. Pero di gani sa gulan ni namang ugma og saging, himuong tinutuwa. Tanawon ra man ni makagay kan sa putahe na nirong atang bago. Abi gidang inita kadto, damis gawas nagtambay. Awa ko na lang din nabilin kana nud sila si Tirito naligo na kay giinta na gajud. Nanood na sila dito kay grabe diyang inita sa marad bitaw kag gisugba. Kuyaw ka juros na mga high blood so katong mga taas og kuan blood pressure na jud mo kumpiyansa inom jud mo daghang tubig. Stay hydrated kay grabeng kuyaw ah. Mauri kasagaran makaangin heat stroke grabeng inita. Ay tabay ko na po nga makalinggawas 9 taon Miss Ninja magawas na ni si Ja. Hindi ko gusto moabot pa si Ja og 41 weeks kay na handa ka ano din ka taman. Nantang sakto na. Basta kay og di na dyan magawas rong si manaha ini ka April 1. Balik ko ubi. Mag economy. Tanawon og nganong wa ning open. Yan naman to dyan giingon. Ja. Sakit ra ba jud ko ng indus labor. Og i-indus ko ni dyan basig mo ingon na lang ko magpasiis na lang ko. Sakit kuno kadto ng indus. Times 10 kuno ka sakit sa natural nga labor. Mara makalilisang paminawon. Sige din ha kayanan. Kay kulba ra ba nihang daghan basta sakitan ako.
Pero natural labor murag kaya ra na ni indus man gud murag bugat na. Pero di ra lagi nganak ra lagi tarong si manaha. Nainggit lay ko sa uban kay nanganak sila das ni aging adlaw ra. 38 weeks nanganak na sila. Ako kay mag 39 naman ko sunod adlaw. Ahad ang gyampo nga karong si manaha. Inahanglan makaanak na gud ko kay 39 weeks na makurong si manaha. Ja sakto naman ang 39 to 40. Mahaglag na ko mulapas nag 40. Pero ang pagburos jud ko no taman 42 weeks man kay kanang 40 weeks mao man na imong expected jud ja minus og plus pa man na 2 weeks. Ang giampo jud makaanak na tarong si manaha kinahanglan na gud magawas sa gabi. Gawas na si manaha kay makuara nimo diha kay bong din ra ba ko kapegang og kaon hinuon ron. From 1 month to 8 months naka pagang pa ko kay diet ko pagtungtong og 9 months grabe naman gadzeng katasa di naman na arali sira jud pug nga nar ka struggle ka adjo tubay ko ni jog ampo nga makanganak na kurong si manaha ikulbaan ako di ko gusto mo abot pa si jag 40 weeks kapin kinahanglan 39 weeks ra jud siya or 40 weeks kay kumulapas na na murag grabing apikihan na siguro na normal dako na siguro ka adjo bata na kay grabing Bisan kong diet, grabe, ang gutuma, lipang-lipang po kong di mo kaon. Dagan ba si Pogi panginom nga mga supplements na napaitambaw na. Arang pait talaga ka, nabito hinukad, ay mong pugnan mo kagalingan. Makakaon dyan ko, pero di mo, adaghan lagi kaon, pero bisan lagi ka dyan mag-diet. Mga, alay pray ko rin dyan, tabay ko rin dyan ampo. Kaya ba ko ang pag-ampo sa maadyo, denggan sa Ginoo. Mga pag-ampo sa mga maadyong tao, mga tabagi ko rin na makaanak ko si manaha. Ahang gigol, ni ka 29, para dengan ko no hapod may og pizza. 29 or 28. Pero di mo anak na bahala na, basta kay before laman sa atang Judith. Kaya Judith kay 5 na ba ang Judith? 40 na ko na. Kulbaan ako mulapas nag 40 ka weeks, sa jawa paghihapon. Ano? Daghang mga kauban sa church kay mga 38 weeks sila na nga, napurag na pressure ko. Kinahanglan makaanak na tas karong si manaha jud kay 39 weeks na karong si manaha. Kulbaan ako. Kulbaan ako nga excited. Excited andam na ko sa sakit. Naglibor nga na hanan gipangandaman na nang kasakit na. Ang gusto na jud ko maglibor na karong makalingawas na ba bahalag mo kinaon sa bala baka unsa na magalag singot-singot na unsa man na makahilak-hilak sa kasakit basta kay makalinggawas na. Aray ko. So, pasensya naman sa mga vlog karon no kay watay tarang content. Daily life ra kay bawa naman sa tagahimtang. So, haragyapon mga update o bukinaan sa nagsakit-sakit na mga hatidan pero mawa lagi di si Jaba mo increase agi jahang sakit. Kay ingas dok nga og sakit na jud kuno increase na tuloy-tuloy ja. Tag 5 minutes sa interval nga mauna kuno na. Wa man mo sakit mo gahi ra mo sakit ja. Wa. Morbag Braxton Hicks ra manang di pa jud siya labor pa jud siya nag active labor mong nagampo jud ko nga mag-labor nako bahalag makahilak-hilak tas kasakit kay mahaglukog mo dako pa sa taman og dugay sa maguwa kita sana magani pug ko na narabibinignit dadto kay siya sa kanito kad sa ibabaw ganin natur pas bayas amang parente gabinignit man sila ja nanapibinignit na buang na di mo sila di po kumukaan kan ko to gamay